Mas gipahugtan sa DTI sa Zamboanga City ang pagmonitor sa mga tindahan sa syudad nga nagabaligya og mga vape product subay sa vape law. Ani ang report. Gibutiyag sa Department of Trade and Industry sa Zamboanga City nga dunay usa na katindahan nga nagabaligya og vape products sa syudad ang nasilutan atol sa Joint Vape Enforcement Operation sa Fair Trade Enforcement Bureau sa DTI sa unang semana sa Hunyo. Matud sa DTI, kini gumikan kay nasulod kini sa 100 meters nga gilayon gikan sa usa ka tungaan nga hugot nga ginabawal ubos sa RA 11900 o the Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act o Vape Law. The result of that monitoring, isa ang na-penalized. Why? Because that establishment is near the school. And then when they went to other establishments selling vape, parang minakatip, close na sila. Matod sa Zamboanga City LGU, doon sa mga organisasyon sa syudad nga buot magpahigayon og mga aktibidad kalabot vaping promotion. Apan, wala nila kini gitugutan. In fact, dyan taman apply ka nato na kita sa kaya sila sa mga events nga no by promoting sa mga vape yaman decline kita ko na kasi in violation nga ni del anti smoking no. Nakatagda sab silang mag-monitor sa uban pang mga tindahan sa vape sa syudad karong semanaha. Sa karon, giawag sa DTI ang mga nagabaligya og vape products nga sundon ang mga polisiya aron dili mag-atubang og penalty o di ba kaha mapasiradan ang ilang tindahan. At hindi sila magbebenta ng mga products na nato sa mga minors. And then, yung label, meron yung prescribed label na dapat ilagay nila, dapat ilagay at saka magpa-register talaga sila. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.